Anak, unsa man imong mga sala, isulti tanan nako. Nitubag dayon ang serial killer nako. Daghan ko gipamatay, father. Tanan nila mga tao sa Ginoo. Magbukal jud akong dugo. Anang mga tao nga motuo o Ginoo. Lami kay pamatyon, lami kay pangtukon, lami kay dunggapon. Hantod nga dili na maginawa. Ikaw, father, mutuo ka Ginoo. Check the mic and make sure it sound right, boys. Musta mo diha mga tops? Episode 5 sa atong tinapulan nga podcast nga Binisaya. Ang title day sa atong episode karon kay mga istorya sa prisuhan. Kuyugan nato si Juan. Usa siya ka estudyante nga niadto og usa ka prisuhan para mang-interview og mga inmate og mga nagtrabaho sulod sa prisuhan. Apil sa iyang gi-interview kay ang warden sa prisuhan, ang jail guard, usa ka byuda, usa ka inahan nga bag-o ra nanganak, usa ka amahan, usa ka shoplifter, usa ka PDEA agent sa una ug ang pari sa chapel. So unsa pa man atong dugayan ato ng sugdan. So si Juan niadto siya sa usa ka prisuhan para sa iyang thesis. Sociology man iyang kurso nga gikuha god. Gusto niya mahibaw-an kung unsa ang kinabuhi sulod sa prisuhan ug nganong napriso ang iyang mga pang-interviewhon. Well, of course, ang una jud niyang interviewhon kay ang warden sa prisuhan. Dala respeto na pod sa iyahang authority. Siya pod ra ba ang nialaw para makasulod siya sa prisuhan ug maka-interview sa ubang mga inmate. Ug kay tapulan man lagi ni si Juan, giunya-unya niya iyahang thesis hangtod nga 3 ka oras na lang ang nahibilin, deadline na. Maong para dali siya mahuman, usa ra ka pangutana iyang gipangutana sa 8 niya ka mga respondents. Ingon dayon si Juan sa warden, "Sir, salamat kayo sa pag-allow nako nga makasulod og maka-interview diri sa imong facility. Usa lang akong pangutana nimo, sir, kay baw ko nga busy kaayo ka nga tawo. Kanang unsa man ang nahitabo diri sa prisuhan nga dili jud nimo malimtan, sir?" Ana din ang warden. "Well, to tell you honestly, Juan, daghan na jud nahitabo ani nga prisuhan given nga 30 years nako nga warden diri. Pero ang dili jud nako malimtan nga panghitabo diri kay katong hapit nga naay naka-eskapo diri. Subay sa akong mga jail guard, duha daw to sila ka mga piniriso. Maro kay to sila kay nagsabot sila nga magpabuang-buang para kumpiyansa ra kayo ang mga jail guard nila. Wa mi kay bawo nga nagplano na day sila moikyas diri agi sa clinic sa 2nd floor. Ang ilang gibuhat, nagsugod sila og riot o nagpakulata silang duha sa ubang mga inmate para matransfer sila sa clinic ug didto na sila matulog tibuok gabi tungod sa ilang mga bunog. Wara pud ko nag-assign og jail guard nila ug wara pud nako sila gipusasan sa ilang higdaanan sa clinic. Ako lang gipadubulak ang portahan sa clinic. Alas 5 sa kadlawon to nahitabo, wa man day sila gitarong og kap-kap sa akong mga jail guard. Nakasmagol sila og gabas og flashlight nga ilang gipaslak sa ilang tagsa-tagsa ka mga lubot. Sa ilang lubot ha, ila dayong gihinayan o gabas ang grill sa bintana sa clinic tibuok kadlawon pagpanguli sa mga staff. Pagkatangtang na sa grill sa bintana, gigamit sa usa sa mga priso ang iyang flashlight o iyang gipasiga gikan sa bintana sa 2nd floor padong sa semento nga koral sa atbang nga naay daghang kabilya nga gilukutan og barbed wire. Mga 5 ka metro siguro ang gilayon gikan sa bintana padong sa koral. Ana dayon ang nagpasiga sa flashlight sa iyang kauban. "Tanawa, Brad, kita kaning suga sa akong flashlight. Subayon ra na nimo og latay gikan diri sa bintana padong sa koral para makaiskapo ka. Ay kabalaka, lig-on kayo ni nga suga. Bag-o man ang atong battery nga gigamit. Kusgan man pod ning akong mga bukton og gamot kad adlaw bi ako mag-gym. Makaalsar ako nimo. Ay gahadlok, ako'y bahala nimo. Salig lang sa suga. Inig-abot nimo sa koral, pagngon dayon ako ning flashlight og ako dayon ning iit sa padong nimo. Sawa baya ha? Ikaw na pod ang magpasiga sa flashlight gikan sa koral padong diri sa bintana para ako na pod ang makalatay. Kasabot ra ka sa tong plano? Unsa man? Ready na ka?" Tubag dayon niyang kauban. "Nabuang naman siguro ka. Unsay tuon nimo nako? Bugo? Iniglatay palang nako sa suga. Imo palang patyo ng flashlight.
Ilara ko tits! Ana ang warden. Mauto, naabtan silag buntag sa ilang lalis ug didto na nabantayan sa doktor nga natangtang na ang grill sa bintana ug automatic gitransfer nako silang duha sa psych ward sa prisuhan. Abi na kog nagpabuang-buang ra ang duha. Buang jud ay. Kay kung sakto pa ilang pangutok, ila untang gigamit ang mga bedsheet. Sumpay-sumpay nila para makahimo sila og PC nga panapton. Ila dayang ihikot sa bed frame para naay mo suporta sa ilang kabugaton, inigawas og kanaog nila gikan sa bintana sa second floor. Dagan dayon sila padung sa koral, bit-bit ang panapton nga PC. Hiktan dayon nila og bato ang tumoy sa bedsheet nga PC ug iitsa dayon nila nga masangit sa baga nga kabilya nga gilukutan og barbed wire para makakatkat dayon sila pagawas sa koral sa prisuhan. Ana din si Juan. Sus, buang nga sir sa. Migani sayo ni duty ang doktor sa klinik. Anyway, salamat kayo sa imong oras sir, mora to akong pangutana. Ang imong pinakasaligan nga jail guard ay akong sunod interviewon sir. Ana din ang warden. Mau ba? Na siguro siya sa kantin karon kay ting snacks naman. Ana si Juan. Sige, aris ako sir. Salamat again for this opportunity. Ana ang warden. Huway sa payandong. So, niadto dayon si Juan sa kantin. Palit siyag pan burikat og si Kwate nga lasaw tag 5. Og nangutana siya sa tindero kung kaila ba siya sa sinaligan sa warden. Gitudlo dayon sa tindero kung asa nga lamisa naglingkod ang pinakasaligan nga jail guard sa warden. Og niduol dayon si Juan og niingon, "Chip, ako daytong mang-interview diri sa prisuhan. Gikan ako sa opisina ni warden og ako na pod siyang gi-interview. Ikaw man daw to ang sinaligan ni warden, maong appeal jud ka sa akong interviewhon. Kay baw ko nga padung na ka mo balik sa imong duty, Chip. Maong usa lang akong pangutana nimo. Kanang unsa man imong na-experience diri sa prisuhan kabahin sa mga inmate nga imong nabantayan nga dili jud nimo malimtan, Chip?" Tubag din ang jail guard. Dili nako malimtan. Kato sigurong na-transfer diri ang top 3 nga most wanted nga mga kriminal sa Pilipinas. Ug ako ang gi-assign ni warden sa ilaha sa wala pa sila gisulod sa solitary confinement. Solitary confinement. Katong tulo, mao to sila ang pinakakuyaw nga mga kriminal sa Pilipinas. Maong gi-isolate jud nako to sila tagsa-tagsa sa solitary. Sa sulod sa 5 ka tuig. Walay gawas-gawas o bawal jud ang mga jail guard makigstorya nila. Ilang tubig ug pagkaon isulod ra og sudlanan o gislide ra sa salog pamaagi sa gamay nga flap sa ubos sa portahan. Naara pod ilang kalibangan o kaliguan sa sulod sa ilang kwarto. Sa wala pa nako sila gilak sa sulod sa solitary nga walay bintana, ako silang gitugtan o usa ka request nga pwede nila madala sa sulod sa ilang kwarto para mas makaya nila ang 5 ka tuig sa sulod nga walay kauban o kastorya. Pero magpasugo lang jud sila sa ilang mga bata-bata sa gawas sa prisuhan. Ila lang tawagan para mupalit sa ilang mga request. Ang una, kingpin to siya sa sindikato loyo sa Masyaw sa Mindanao. Ni-request siya nako og pila ka karton nga Johnny Walker nga mulungtad og 5 ka tuig. Pag human akong check sa mga karton, ako na dayong gisirado ang iyang silda. Ang ikaduha, mao ang pinaka-notorious nga rapist sa Visayas. Lahi sad ni siya nga rapist kay dili babae ang mga biktima, kundi usa ka gatos nga mga lalaki nga K-pop ang fashion, ilang style or ilang beauty. Kanang mga chinito nga pution ba nga mag-makeup niya. Grabe kayo mga outfit. Ni-request siya nako og 5,000 nga mga Korean magazine. Igo ra siguro to nga supply for 5 years. Ako na dayong gilak iyang kwarto. Ang ikatulo, mo gid ang personal nga nakulbaan gyud ko. Kay nakadungog ko nga siya daw ang pinakadaghang napatay sa tibuok Luzon. Serial killer to siya. Pero mga tao sa Ginoo iyang tanang biktima. Mga pari, mga mungha, mga madre, tanan nga mga propeta sa Ginoo. Moto, natinga ko nga iyang request 5 ka tuig nga supply sa Mighty nga sigarilyo. Moto, ako ang giitsa ang karton dali-dali o gisecure na dayon nako ang iyang portahan kay demonyo kaayog aura tawhana. Pero sa wa pa nako gisarado ang portahan, nakadungog ko nga iya kong gitawag, iyang gisyagit akong pangan. Chip, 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 chip. Pero wala na ako gitagad kay bahala na ni kay sus basta laina lagi sa akong gibati lagi hadlok kagid kayong tawhana. Moto gisarado na din ako iyang portahan, ako na din gibiyaan ang tulo.
5 ka tuig na ang nilabay. Daghan na kayo ang mga kausaban sa prisuhan. Na promote na pud ko, nanay bagong pari sa among chapel, daghan na pud ang mga nakalaya, ug daghan na pud ang mga namatay sa sulod sa prisuhan. Lingaw kay ko sa akong gitan-aw nga teleserye atong adlaw nga hapit ko kalimot nga mom ditong adlaw nga dapat nako i-release sa solitary confinement ang top 3 nga most wanted nga mga kriminal. At least karon pwede na sila ibalhin sa common area para makighalubilo sila kuyog sa ubang mga inmate. Kay sure ko, bisag kinsa pa nga tao nga is solitary confinement og 5 ka tuig, tagam na siguro sila sa ilang mga sala sa katilingban, no? Pag-abli na ko sa portahan sa Kingpin sa Mindanao nga katong ni order og Johnny Walker, hubog kaayo siya og dako kayo iyang ngisi. Murag dali ra kaayo nilabay ang 5 ka tuig. Hurot gud niya tanang karton, tanang supply sa Johnny Walker. Pag-abli na ko sa kwarto sa pinaka-notorious nga K-pop rapist sa Visayas, hubo na iyang shorts, hubag na kayo iyang bunal, mura na gikamatis, dako na kayo iyang tuo nga bukton, og hinano kayo iyang tulog. Nagngisi gyapon. So murag nalingaw ra gyud siguro siya sa iyang 5 ka tuig nga solitary confinement tungod sa iyang mga magasin. Kabantay pod ko nga iyang gipapilitan og mga poster sa BTS og ni Lee Min-ho sa sud sa iyang silda. Moto, nakulbaan na sad ko kay padung na sad ko sa silda sa katong serial killer. Kay hinumdum ko nga pirting syagit biato niya pag tunol nako sa iyang sigarilyo 5 years ago. Abi na ko atakihon ko niya, inigabli na ko sportahan, ug hulgaon ko niya nga iya kong patyon. Pero natinga ako pag-abli na ko sa iyang silda nga galuya man siya, ug kahilakon, demoralized na kayo iyang dagway, mura nagway pag-asa, depressed kayo siya nga nag-ingon nako. Chip, paspasa po di mo nakasarado sa portahan pag 2016. Uy, wa manintaan ko ni mo natagaan og lighter o posporo man lang. 5 ka tuig ko aning sigarilyo nga wala joy aso, Chip. Yawa ka, bintag maligsan kag tricycad animalak ka. Mauntong nahitabo. Tungod sa akong karatol sa una, ang katong serial killer sa Luzon samot pagkakuyaw. Kaysa sulod sa 5 ka tuig nga solitary nga wala gid siya sigarilyo, nabuang siya og wa na mi kasabot sa iyahang kinaiya. Ug mauto siya ang usa sa mga nisuway ug iskapo diri sa prisuhan gamit lamang ang flashlight para latayan gikan sa second floor padong sa koral sa atbang. Mga 5 meters ang gilayon. Ana din si Juan. Buang. Kuyawa gud backstory ato nga inmate, Chip. Grabe ha. Anyway, salamat kayo sa imong oras, Chip, ha? Interviewon sa nako karon ang pinakauna na akong inmate kay piki na kaya akong oras nagali ko katong byuda, Chip. Kaila ka to, Chip? Katong niaging buwan lang na priso, Chip ba? Ito bagang jail guard. Aw, si Marites, kita ka nang kay Mito. Luyuan na, liko ka sa wala. Muna na ang ward sa mga babay. Ay, hala, kuyugan ti ka kay para na kay escort. Moto, gipa sulod na dayon si Juan sa jail guard sa quarter sa mga babay. Og nakita niya si Marites nga nagkupot og baraha. Kuyog ni Karen nga nangita og ikatulong nga player. Nagpailaila dayon si Juan sa iyang kaugalingon og gipangutana siya ni Marites kung kahibaw ba siya moduwa og chikitsa. Timing nga varsity man day si Juan sa ilang eskwelahan. Maong niyaka na siya kilid sa ilang foldable nga Hello Kitty nga lamisa. 20 pesos ilang buy-in. Moto, samtang nagdula sila, gipahimusla na lang ni Juan ang sitwasyon og pakasual nga nangutana ni Marites og ni Karen nga nung napriso sila. Una ni subay si Marites og niingon siya, pagkamatay sa akong bana dong, nagpili ko og balatuhon nga funeral parlor para sa iyang haya kay apiki man akong kwarta. Nagkarakara ko atong mga higayuna kay wala man ko'y anak nga maka-assist nako. Unya ang mga paryente nako naman tanan sa Cebu. Maikog ko magpatabang sa mga kaila sa akong bana kay busy sila sa trabaho. Maong ako ra jud ang nangunay. Pag-abot na nako sa akong gipa-reserve nga function hall para makabisita ang mga kaila o katrabaho, nalipay ko kay nahimutang ra jud akong bana. Unya gwapo ra siya tan-awon. Walang jud ko ganahi sa color sa iyang tuxedo kay brown ang gipasulot sa manager sa funeral parlor. Murag tai og color
Usa ka oras na lang moabot na ang pari para sa misa. Maong akong gihangyo ang manager kung pwede ba mailisan og dark blue nga color iyang tuxedo. Ni-explain dayon ng manager sa ako nga imposible na nga mahitabo kay dugay daw ang process sa pag-ili sa patay o gapiki na pud daw kaayo ang oras. Mao to, goal kaayo ko. Wala na ako napugngan akong emotions. Pirting pugong na nako sa akong hilak samtang ga-arrange ko sa lamisa sa pari. Giandam na dayon ako ang botilya sa bino nga mompo ug mga offering. Para muundang nako og hilak, giingnan ko sa manager nga pangitaan daw niya og paagi. Mao to, gibisi na lang nako akong kaugalingon sa pagdawat sa mga bisita sa akong bana ug sa pag-distribute og skyflakes ug milk tea sa Starbucks. Hangtod nga nilabay na ang usa ka oras. Pag-abot sa pari, giduol na dayon ko sa manager ug nihunghong siya nako nga napangitaan ra niya og paagi. Pagtan-aw nako sa akong bana, tinuod nga naka dark blue tuxedo na jud siya. Moto, lipay kaayo ko. Ako din gipangutana ang manager kung giunsa niya. Nihunghong ug balik sa ako ang manager. Sus, timing jud kaayo ma'am. Kisa pikas function hall, kay napoy byuda nga nihangyo sa ako kung pwede ba pulihan og brown ang dark blue nga tuxedo sa iyang bana. Maong, ako na lang gibaylo ang mga ulo sa inyong mga bana para dali ra mahuman ba? Sulpa na rin ang problema. Amazing! Dito na nako gilambosan og botilya sa mompo ang ulo sa manager sa funeral parlor. Girush siya sa hospital tungod sa brain hemorrhage. Dead on arrival na siya pag-abot sa hospital. Kuratan si Juan. Nabuyan gud sa iyang mga tudlo ang kwadro alas nga iyang gikuptan. Ingon si Juan. Gago sa ito nga manager ma'am no? Mahirap po doy imong gilambusan. Nakusog lang jud siguro nimo og bunal kay nadayunan man jud. Dala gid siguro to sa imong emotions ba. Na carried away lang jud ka sa imong kalagot. Pero sure ko nga wa jud to nimo tuyua nga patyon siya. Bundak din si Karen sa iyang dos. Check dayon si Marites. Unya gispesyalan dayon ni Juan gamit iyang kwadro alas. Nipas ang duha ka mga babae, gilabay dayon ni Juan ang iyang nagpabilin nga 4. Ingon dayon si Karen. Huy, best of 3 ni ha. Winner take all. Ana din si Juan. So sakto ra jud mahuman taning duha, mahuman pod kag share sa imong storya nako Ma'am Karen. Tubag si Karen. Probation naman ko diri dong oy. Kay wa man ko nakapatay pareho ni Marites. Physical assault ra man akong kaso nga giatubang. Ana din si Juan. Naon sa di pagkahitabuan ma'am? Ana si Karen. Ay, bubo ra ni akong storya. Nagsakay kog bus, bit-bit na ko akong baby. Pagdayong sulod na ko sa bus sa tubangan, nibayad na dayon ko daan sa akong pliti sa driver. Giingnan bitaw ko niya nga akong baby daw ang pinakabatignaw nga baby nga iyang nakitaan sa iyang kinabuhi. Sus, shock gid kayo ko sa comment sa driver nga wa ko katingog nga naglakaw padung sa akong lingkuranan sa luyo. Nakabantay din ang lalaki nga akong tupad sa luyo nga guba jud kayo akong naong. Maong iya akong gi-comfort ug nangutana siya nako kung okay ra ba ko. Moto ako siyang gisubayan nga nanaway ang driver sa hitsura sa akong baby. Moto nitubag din akong tapad sa luyo nga walay katungod ang driver manginsulto sa iyang mga pasahero. Moto akong giingnan akong tapad nga ako jung balikan ang driver para ako yung ihabwa ang akong kalagot niya. Ingon dayon akong tapad sa luyo. Sakto jud ka ma'am. Adtua ang driver kaw. Ako lang say kuputan ng tiyanak nimo be. Mao to, gilaparo na ko akong tapad. Napadung no niya tanan akong kalagot sa driver. Ako gid siyang gibugno. Mao ning nahitabo na ko karon, ang akong baby naa na sa akong mother-in-law. Samtang gahuwat ko sa akong hearing ugma. Ana din si Juan. May unta dira dayonon sa imong tapad sa bus iyang kaso nimo Ma'am Karen oy. Kay luoy jud kaayo ang bata kung magdako nga wa inahan. Hala, salamat kay sa inyong oras Ma'am Karen o Ma'am Marites ha. Donate na lang na nako akong 20 sapat oy kay para mo dako-dako ang inyong winnings kay medyo apiki na akong oras. Naaraman siguro makapuli na ko diri. Adto sa ako sa akong sunod interviewon ma'am. Ana din si Marites. Sige dong, tagahin ni mig copy ang imong project ha. Ingon si Juan. Puhon ma'am, puhon. Pagawas ni Juan sa selda, mao po'y pagbalik sa jail guard. Oh, dali aragod nimo na human og interview sa mga babae dong. Kitsa may sunod din mo interviewon. Ingon si Juan. Gardo man daw ang pangalan, Chip. Ana din ang jail guard. Aw, si Gardo. Unsa na orasa ron? Alas 3? Natos basketan, nag-choreograph og sayaw karon. Pagabot ni Juan sa basketan, mga 50 ka buok inmate ang nagpractice og sayaw sa bagong kanta nga Lalisa sa usa ka member sa Blackpink nga K-pop group. Pirting kiay sa mga inmate o gitudlo sa jail guard si Gardo nga naglingkod sa may scoreboard stand nga nangasaba sa mga dancers. Giduol dayon siya ni Juan. Boss, ako ditong mang interview. Ana si Gardo. Aw, mau ba?
Juan to imong pangalan no. Kadali sa dong ha. Hoy, Liberato, ikaw say dala sa practice be. Interviewon pa ko kadali. Ingon din si Juan. Dali ra ko boss, usara akong pangutana. Ingon si Chief nga operations manager man daw ka sa Shell Petroleum sa wa pa ka na priso. Ikaw daw in charge sa tanan branch sa Shell sa tibok Pilipinas. 2 days a month raman daw ka makauli sa inyo. Curious ko, sir, unsa day mong krimen nga nabuhat nga nabalita man daw to sa bumbo? Tubag din si Gardo. Tuganon tika sa tibok storya. Ambot kung mutuo ba ka, tagahan tika backstory. Dugay ng patay ang akong mga ginikanan. Pero ang mama og papa sa akong asawa, naara sa among balay nagpuyo. Waray kaso sa ako kay 2 days in a month raman ko makauli. At least naikuyog akong asawa ug anak kung naa ko sa ubang probinsya. Usa ka gabi ako mo ganang pakatulgon akong 6 years old nga anak nga babae. Moto sa wa pa siya natulog, nagampo siya. Ana siya. God bless mommy. God bless daddy. God bless lola. Bye-bye lolo. Kuratan ko. Maong akong gipangutana akong anak. Nak, nganong babay lolo man? Tubag akong anak. I don't know daddy. I feel sad daddy. Pagkasunod adlaw, namatay ang amahan sa akong asawa. Nakaingon ko nga basig coincidence ra. Niagi ang usa ka buwan, uli na sad ko sa balay, ako na pong gipakatulog ang akong anak nga babae sa iyang kwarto ug nagampo na pod siya before matulog. God bless mommy. God bless daddy. Bye-bye lula. Pagkasunod adlaw, tingami nga wala na nakigdungan na mo og pamahaw ang inahan sa akong asawa. Wala na day kabangon, namatay samtang natulog. Maong nakaingon ko nga di na jud ni coincidence. Maong nakulbaan ko, wa ko kahibaw kung unsa akong buhaton, kung ako bang sultihan akong asawa sa akong naibaw-an about sa mga prediction sa among anak nga babae. Pero hadlo ko kay basig makaingon siya nga nabuang nako. Pag-agi og usa na pud ka buwan, nakauli ko sa balay. Og moto ako na pong gikuyugan akong anak para sa iyahang bedtime prayers. Ingon siya, God bless mommy. Lingi din siya nako og niingon, bye-bye daddy. Ako din gipangutana akong anak, unsa nak? Bye-bye daddy? Sure ka nak? Igo ra ni tando akong anak. Moto, grabe na kayo og tigidig ang akong kasing-kasing ug dagko na kayo ang tulo sa akong singot. Wa jud ko katuo ug wala jud ko nakatulog tibok gabi. Pagkasunod adlaw, niadto ko laho sa ospital. Bahalag schedule unta namo moadto sa simbahan para Sunday morning mass. Ako lang giignan akong asawa nga moapas ra ko kay naa ako'y emergency sa trabaho. Pag-abot na nako sa ospital, gibita dayon ako ang unang doktor nga akong nakitaan ug ako siyang giignan nga pa-admit ko karon dayon kay feel nako nga kamatyonon ko. Ug ako siyang giignan nga kuyugan ko niya ug di ko niya biyaan sa akong kwarto sa hospital. Bahalag pila pa ako mabayad niya. Parang panigurado lang yun nga naay mo monitor nako kung mamatay man lang kog kalit. Moto, kuyog sa doktor, amo ra jud gitutukan ang orasan tibok adlaw. Hangtod nga niagi ang hapon, niagi ang gabi ug naabtan na jud kog alas 12 sa kadlawon. Ug nakahilak ko sa kalipay kay wala jud ko namatay. Ako yung gigakos ang doktor. Pasalamat ko niya. Ug ako din siyang gibayaran og 50,000. Moto, ni-check out ko sa ospital ug ni-drive na dayon ko pauli. Pag-abot na ko sa balay, giat nga na day ko sa akong asawa. Gipangutana dayon ko sa akong asawa. Asa man ka karong adlaw? Nanawag ko sa imong opisina, wala man daw ka dito. Nakailaing babae no. Yato kasi imong kabit, tubag ako. Moto, akong gitubag akong asawa. Han, ayog syagit. Ayog kasuko. Wa ko kasabot sa akong gibati tibok adlaw ganiha. Kurat, sagol, kahadlok. Dili ka katuo kung unsay nahitabo nako bisag tug-anon pati ka sa tinuod. Ana akong asawa. Kurat, sagol, kahadlok. Ang misa ganiha maoy hadlok nga kurat. Samtang naghumili ganiha ang nikasal nato nga si Father John, giatake siya kalit sa kasing-kasing o gabuwa-buwa yang baba. Natumba siya sa altar o gipatol o namatay sa sulod lamang sa napo ka segundo. Pagkadungog na ko sa subay sa akong asawa, ningit-ngit na dayon akong pananaw. Pagmata nako, naa na sa salog akong asawa. Bunog na kaayo ang naong o wa na naginawa. Pirting hilak nako sa akong nabuhat. Hilom kayo si Juan. Kay na kuratan pod siya sa iyang nadunggan. Pero nilihok ra iyang baba. Sorry for your loss, sir. Crime of passion man di ito imuha, sir. Curious lang ko kanang napamatud-an jud nga ang pare igyoy maoy tinuod amahan sa inyong anak. Ana si Gardo. Mao pa na ang gilihok sa akong abogado karon para sa akong defense. Ana din si Juan. I think makatabang na ang paternity test base sa DNA sa pare og sa bata para ma-prove nga ni commit gyud og adultery imong asawa. Pero I don't think
pabor ang justice system nimo boss? Kay usually paboran man jud na ang mga babae kaysa sa mga lalaki, labi na sa mga kaso sa mga manag-asawa. Bahalag obvious nga guilty jud ang babae, pero sala sigid to nimo boss kay imog yung napatay ba. Physical assault ra to, at least murag makalusot pa siguro ka. Mo end ra siguro nag divorce or annulment sa inyong duha. Pero sure ko magbayad gyapon kag child support. Embargohon imong balay, 50% sa imong net worth padung sa imong asawa. Pero ana jud ka unfair ang justice system sa Pilipinas, boss. Anyway, boss, salamat kayo sa imong oras. Kanang kinsa pwede pa nako ma-interview nga kaila nimo? Gadali manggugo. Ana si Gardo. Aw, si Liberato na lang. Liberato, alay sa diri. Pulita, ako say dala sa practice. So, okay na ta dong? Ana si Juan. Oh, boss, salamat kayo. Ako sa ning pangutanon si Liberato sa iyang storya. Ana si Gardo. Okay, salamat po sa pagpaminaw sa akong side sa story. Niduol na dayon si Liberato og niingon, "Hoy guys, pagtaro mo practice diha ha. Ako sa interviewon, sikat biya ko." Ngutana dayon sa iya si Juan. "Bye Liberato." Ingon si Boss Gardo nga shoplifter man daw ka. Mao daw ang imong kaso. Giun sa di pagkadakop nimo. Itubag din si Liberato. Di man jud ko shoplifter bay. YouTuber ko actually. Na ako'y akong kaugalingong tinapulan nga podcast nga binisaya. Mao ni ang nitabo. Niadto ko grocery, nagkuha ko usa ka sabon, usa ka shampoo, usa ka conditioner, usa ka toothbrush, usa ka toothpaste, usa ka mouthwash, usa ka lotion, usa ka deodorant, ug usa ka perfume. Pagabot na nako sa checkout counter, gitanaw sa gwapa nga cashier ang gipamalit nako ug niingon siya nako, "Single ka no?" Moto namuha akong aping kay gwapa lagi, pero pinauwaw dayon ko nga nitubag, dala pa cute-cute. Giyon sa nimo pagkaibaw, miss. Ana dayon ang cashier. Bati magugkag naong. Mao to gisirita nako iyang mata og perfume ug wa na nako gibayran akong grocery. Lahos kog dagan pagawa sa mall. Sus na record man day akong dagway sa CCTV. Maong nana ko diri karon 3 months probation, theft ug assault first offense. Ana si Juan. Ataka bayhana sa ana jud ng mga feeling gwapa bay. Hait kay mga dila ba lami kay pakanon og usa ka gatos nga siling kulikot. Kanang naman day chapel diri. Kibaw ka sa dapit? Ana si Liberato. Saka lang diha sa luyo sa may flagpole sa second floor. Ana si Juan. Sige guwaps. Salamat sa mong oras ha. Dali ra ng tulo ka buwan oy. Moto ni adto si Juan sa chapel para ma-interview ang pari sa prisuhan. Pagkakita niya sa pari, ana din si Juan. Good afternoon, Father. Ako da itong mang-interview. Ana ang pari. Oh, kadali lang dong ha. Kay napay naghuwat na ako sa confessional box. Kaning lay minister lang sa nako ang interview he. Kadali samtang naghuwat ka nako. Hampre, asikasuha sa ning atong bisita. Piniriso po din siya dong pagkapinhunghung sa pari. Ana si Juan. Sige Father, take your time lang. Giduol dayon ni Humphrey si Juan og niingon. Unsa akong mayalagad nimo dong? Ana si Juan. Kanang okay ra nimo if mangutana ko kung nganong napriso ka dinhi brother? Nitubag si Humphrey. Giingnan na day ka ni Padre Salvi nga piniriso ko. Well, actually, pidiha ko nga agent sa una. Pagka-presidente ni Duterte, grabe kayo mong kuta sa drogas. Usa sa akong trabaho ang mo check up sa mga pantalan sa tanang moabutay nga mga pasahero. Labi na sa kanang mga barko nga gikan sa mga isla nga gidudahan namong daghan gyud kay laboratory sa Shabu. Moto sa kaadlaw na bisikleta nga pula kayo og mga mata nga naglukdo og duha ka sako sa iyang likod. Ug ako siyang gihunong o gipangutana. Unsa nang dala nimo dong? Ito bagang nagbisikleta. Tawas ra ni boss. Ana din ko. Aribe, ato do ng tilawan. Moto akong gitusok iyang sako gamit akong Swiss Army knife. Ug ako dayang gitalawan ang sulod sa sako. Ug tuod, tawas jud iyang dala. Moto ako ra siyang gipalusot sa pantalan ug nibalik ra ko sa pagmonitor sa ubang mga pasahero sa barko. Pero sa akong una-una, gaduda na jud ko atong tawhana kay murag adik-adik jud kayo og naong. Niagi ang usara ka semana og katong lakiha nga murag adik-adik kanapulo siguro siya gabalik-balik sa pantalan. Maura gyapon niyang itsura, gabisikleta og galukdo og duha ka sako nga tawas. Moto kadaagi jud atong tawhana, ako jud siyang hunungon, sikapon gid nako iyang dala. Ako pagaling giyabo ang sulod sa sako kausa. Nagpadala pa kog sample sa among opisina para matanaw sa lab test ug x-ray. Kay kumbinsido kayo ko nga kriminal jud tong tawhana. Dagway pa lang daan di nakasaligan. Mao to pag ika 13 na mo nga panagtagbo, wa na nako napugngan ang akong kaugalingon ug nakasyagit nako sa lalaking adik-adik. Surrender nako kay ibaw ko nga kriminal kang dako. Una pa lang nakong kita nimo, sure ko nga na kay illegal nga gismagol aning pantalana.
Gipacheck na nako sa tanang eksperto sa tibuok Pilipinas ang imong tawas. Ako nang gibutang sa akong ilok nga walay deodorant ug akong gisimhot. Nagpatabang nako sa NBI pag cross-check sa imo sa mga iladong drug smuggler sa among syudad. Wa gyud mga resulta, wa gyud connection. Bisag unsaon nako og paningkamot, di jud nako ma-figure out kung unsa jud na imong gismagol nga illegal sa among syudad. Tugani ko sa tinuod, naay laing sa gol imong tawas? Unsa man jud nang imong gismagol? Mao to nagnisingan nito bagang hinampak og ningon. Kinawat nga bisikleta akong gismagol, oy, bugo. Mao to ako siyang napusil, headshot, dead on the spot. Taktak ko sa trabaho, priso dayon ko. Niabot dayon kalit si Padre Salvi og niingon, murag lingaw man kayo mo sa inyong storya dere. Unsa man ang akong na-miss? Ana din si Juan. Ni-share sa ako si Brother Humphrey sa iyang kaso, Father. Pero at least karon nagbasol na siya sa iyang nabuhat o naningkamot na siyang makatabang sa ubang mga inmate diri sa prisuhan nga napriso tungod sa drogas. Ikaw, Father, unsa man imong dili malimtan nga nahitabo diri sa prisuhan? Itubag din si Padre Salvi. Ambot kung nakahisgot na si Warden nimo ani. Pero ako na ang pare pagka-release atong top 3 ka mga kriminal sa Pilipinas gikan sa ilang 5-year solitary confinement early this year. Ug usa sa akong trabaho ang muhatag nila og counseling ug spiritual guidance para magbag-o na jud sila for the better ug mas mulig-on ilang pagtuo sa Ginoo samtang naa sila sa sulod sa prisuhan. Bahalag naghuwat sila og death penalty, ari na ba sila mamatay sa katiguangon kay nakadawat sila life sentence. Kay numdum jud ko nga sa tulo wa jud ko gi-expect sa akong madunggan gikan sa katong serial killer sa Luzon nga mga tao sa Ginoo ra ang gipamatay. Usa ka adlaw scheduled to siya for confession. Maong ako dayon siyang gipangutana. Anak, unsa man imong mga sala? Isulti tanan nako. Nitubag dayon ang serial killer nako. Daghan ko gipamatay, Father. Tanan nila mga tao sa Ginoo. Magbukal jud akong dugo. Anang mga tao nga motuo o Ginoo. Lami kay pamatyon, lami kay pangtukon, lami kay dunggapon. Hantod nga dili na maginawa. Ikaw, Father, mutuo ka Ginoo. Pagkadungog na ako sa iyang pangutana, namugnaw ko ug nagkurog sa kahadlok. Dugay ko nakatubag niya kay nangayo pa ko og kusog gikan sa Ginoo. Naglibog ko kung moingon ba ko sa tinuod ug irisgo na ko akong kinabuhi o mamakak na lang ko niya para dili ko niya hilabtan sa sulod sa prisuhan. Kay kaibaw ko daghan na kaayo ang mga jail guard ug mga staff nga nadunggaban ug hinagiban bisag adlawang dako tungod kay nasuyaan sila o gidumtan og mga inmate. Maong sa akong pagkapari diri pag January naningkamot jud ko nga tanang mga piniriso nga akong masugatan ako jung amiguhon. Moto naratol ko ug obviously wa jud ko'y choice. Mao na lang jud niya akong gitubag sa serial killer para dili ko niya patyon. Ingon ko niya, sa una motuo jud ko Ginoo. Dong, ampo jud ko kada adlaw, kumpisal ko kada semana, og magrosaryo jud ko kada gabi. Pero karon kining ako, jam-jam na lang ni. Chill-chill na lang ba? May na lang natay pang bugas. Lingaw-lingaw lang gud. Usahay, bitik-bitik sa mga chicks nga inmate. Storyag binastos sa ubang mga staff. Lingaw-lingaw lang ba? Tuom ka ng imbirno eh. Baka ka ng tanan para mo simba ka ug mohatag kag kwarta kada ofertore sa simbahan. Negosyo ra jud ning relihiyon dong. Wa nay lain ay pailad. Itubag din ng serial killer nako. Okay sa ka, Father da. Ganahan ko anang imong attitude. I like the way you think. Murag magkasinabot jud ta, Father. Sige, sugod karon, Father, adlaw-adlaw na nako akong pagbisita nimo para mas munindot pagyud ang atong pagkaamigo. Mao to pagkahuman og kumpisal sa serial killer. Diretso na dayon ko adto sa warden o nihatag na ko niya sa akong resignation letter. Nangutana siya nako nganong kalit-kalit daw akong desisyon nga mo resign. Wa pa gani ko abtig usa ka buwan. Nangutana ang warden nako, nay nang hulga sa imong kinabuhi, Father?
Ingna ko, ayaw gahadlok. Mauto nga akong gisubayan ang warden sa nahitabo sa kumpisal. Bahalag nauntay privacy ang mga inmates sa tanan nilang ipangstorya nako. Ug mauto gipatransfer sa warden sa laing prisuhan katong serial killer sa Luzon. Ana din si Juan. Buang bisag ako sad siguro father mahadlo ko para sa akong personal safety. Sakto ra jud nga nagpatabang ka ni warden sa imong problema father. Anyway, salamat kayo sa imong oras Padre Salvi o Brother Humphrey. Doon sa nako balik si warden kay manamilit ko niya. Ana din si Padre Salvi. Okay dong, take care og may God be with you. Nigawas na din si Juan sa chapel og niadto dayon siya balik sa opisina sa warden og nagpasalamat siya pagbalik. Nagdali na dayon siya og gawas sa prisuhan og niadto dayon siya sa pinakaduol nga hulog piso nga internetan nga iyang nakita og iya na dayon gidali-dali og type iyang thesis. Wara siya naabtan og 20 ka minutos sakay dayon siya og habal-habal iya dayon gipakyaw padung sa eskwelahan og pag-abot niya sa faculty room para isubmit ang iyang thesis. Gignan dayon siya sa iyang maestro nga extended daw ilang deadline og usa pa ka semana. Moto nakaginhawa in town si Juan og lawom. So, unsa man atong nakatunan aning atong nobela nga Pirting Taasa. Klase-klaseng tao jud atong masugatan sa prisuhan. Nay uban guilty, ang uban inosente sa ilang mga krimen. We should appreciate the idea nga anytime pwede ra gid ta makaadto bisag asa. Pwede ra ta makakaon og makainom og bisag unsa og walay pulis nga nangita nato og mutukhang nato. Bahalag simple ra kaayo ang atong panginabuhi as long as wala ka nakatamak og laing tao, padayon lang jud. Compared sa mga tao nga nadato kay nangawat, nangurakot, naisindikato sa sugal o syabuba ang negosyo, at least makaingon ka nga tarong ka nga pagkatao. Bahalag minimum wage lang. Sa pagsulat nako ani nga episode bahin sa mga istorya sa prisuhan, nakarealize pod ko nga kutob ra jud ko magmugna kung unsa jud ang kinabuhi sa sulod sa prisuhan. Pero sure ko nga wala joy bisag usa ninyo nga gusto mapriso. Apil nako ana. Unless kung naay muhatag nako og 500 million para magpapriso og usa ka adlaw, maybe I'll consider it. Ako sa una-unaon, huwat lang kos mga dato nga mo sponsor diha nako. Og dinhira natapos ang episode 5 sa atong tinapulan nga podcast nga Binisaya. Kung nalingaw ra mo sa pagpaminaw og naabot mo diri bahalag unsa pa ni kataas nga episode, comment pod mo sa ubos. Abi pa lang buang ko kay nagyaw-yaw ko nga ako ra usa bisag way naminaw. Anyway, gikapoy na ko mga taps, mag power nap sa ako sa sunod na puntang Biyernes alas 3 sa hapon, maguban bangon tapulan. Check the mic and make sure it sound right, boys.